Bagyong Tino, may puso-puso sa nakalain-laing dapit dinhi sa Subo. Ang mga nahitabo atong sayran sa report ni Luan Merundina. Tungod sa way hunong nga pag-uwan, Guadalupe River sa Cebu City may aksyon ug awas. Human ma-monitor ang padayong pagsaka sa level sa tubig sa suba, gialerto ang mga mulupyo ilabi na ang ana sa sitio Sapang sa Pagmatngon. Human usab sa pagbunok sa uwan kaganihang alas 4 sa kadlawon, ubay-ubay nga mga dapit sa Sugbo ang nakasinati og grabing pagbaha. Sa post ni Pobreng Laagan, makita nga nang lutaw na ang pipila ka mga sakyanan sa sulod sa Villa del Rio 1 subdivision sa Barangay Bakayan, Cebu City. Matod sa usa sa mga residente sa lugar, nagsugod ang baha, humaniawas ang Butuanon River. Samtang sa post usab sa social media sa Our Lady of the Sacred Heart Parish Capital, makita sa mga hulagway nga gibahaan sa tubig ang ground floor sa simbahan. Wala ra hinuon makaabot sa misahan, kay nahimutang kini sa hataas nga lugar samtang nahimutang sa lupa ang opisina sa parokya. Sa Barangay Tabok, Mandaue City, gisanapan og tubig baha ang mga panimay tungod gihapon sa nasinating kusog nga uwan kaganihang kadlawon. Susama usab ang nasinati sa mga residente sa Deca Homes sa Dakbayan sa Talisay. Nanawagan ang uploader nga si Minerva Herodias og tabang sa mga hingtungdang ahensya humanisaka ang level sa tubig baha. Daw nasusama sa suba ang Sitio Galaxy sa Barangay Danglag sa lungsod sa Konsolasyon. Matod ni Angelic Bacos, tungod sa kataas sa tubig baha, halos di na makita ang mga balay. Matod pa, adunay mga residente nga nisaka na sa atop sa ila mga panimay. Grabe usab ang nasinati sa mga mulupyo sa Villa Azalea sa Kutkot, Liloan. Daghan sa mga residente sa lugar ang makita nga atuan na sa taas nga bahin sa ilang balay human sa napi sa tubig baha ang ilang ground floor. Makita nga nagkupo sa trapal ang kadaghanan samtang nagpaabot nga adunay makatabang kanila. Aray atop ng langkat Sa usa ka townhouse sa Barangay Alang-Alang sa Dakbayan sa Mandaue, natumba ang usa ka dakong punuan sa kahoy. Ug didto kini natumba sa usa ka sakyanan nga nakapark. Sa laing kuha ni Abarquez, makita usab nga natumba ang Christmas tree nga gipabarog sa Mandaue Plaza. Wala na namis atop. Kusog nga bulog sa tubig baha sa sitio Pulang Bukid sa Barangay Alang-Alang na sinati usab. Tungod sa kataas sa tubig, misaka na ang level ni ini sa ikaduhang andana. Matod sa Pag-asa Visayas, sukad alas 8 sa buntag kagahapon November 3 hangtod alas 8 kaganihang buntag November 4. Niabot sa 183 mm ang uwan nga nabubo sa tibok lalawigan sa Sugbo o 915,000 ka mga baril sa tubig matag square kilometer. Nasinati ang heavy to torrential rains alauna kaganihang kadlawon ug nihinay pagka alas 2 sa kadlawon. Apan subli na usab nga nasinati ang hilabihang kakusog nga uwan pagka alas 4 sa kadlawon hangtod na sa paglandfall sa Bagyong Tino sa Borbon kaganihang alas 5:10 sa buntag. Above normal na siya sa atong climatological normal sa month of November kay usually sa November atong ulan analang sa 130 millimeters. So nalapas na nato ang atong quota or normal na rainfall for this month. Uban ni Clans Gabutin, Luan Merondina, Balitang Bisda.